Sa ngalan sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa itong Ginoong Kristo, ang gugma sa Diyos, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manausap kanino. O garon mahimo kitang angayan og takos sa pagsaulog dining santos nga Eucharistia, inungsulan o na nato ang atong mga sala. Amin ang kasalang kanimo, ug nakalapas sa ibang kahayo. Ginoo, kaluoy kami. Ginoo, kaluoy kami. Pakita ako paong kaluoy kami nga nagapahapon sa kaluwasan. Kristo, kaluoy kami. Kristo, kaluoy kami. Kasing-kasing amahin o sonon ay akin mong isaliwan. Ginoo, kaluoy kami. Ginoo, kaluoy Kaluyan unto kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa itong mga sala. Dadon unto kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga tungod sa dili ikag-asoy nga pagamuma, nagpili ka kang San Jose nga bana ni Maria, nga inahan sa anak, sa imong anak, itugot nga matabangan unta kami pinaagi sa imong mga pangaliya. Diha sa langit ug makapahimulos sa iyang panalipod dinhi sa yuta. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak. Buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo. Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Amos. Unya si Amasiyas ang pari sa Betel, mitaho kang Jeroboam, hari sa Israel. Si Amos naglaraw pagpatay kanimo, taliwala sa katawhan sa Israel. Ang iyang mga pakigpulong makabungkag sa nasod, mao kini ang iyang giingon. Si Jeroboam mamatay sa panggubatan ug mabihag ang katawhan sa Israel. Ug si Amasiyas miingon kang Amos, igo na, propeta, balik ngadto sa yuta sa Huda ug panginabuhi didto, pinaagi sa imong pagpanagna. Ayaw na panagna dinhi sa Betel, kay mao kini ang dapit, diin mo simba ang hari, ug ania dinhi ang nasudnong templo. Si Amos mitubag, dili ako mao ang matang sa propeta, nga managna aron suhulan. Magbalantay ako sa mga hayop, ug tig-atiman sa mga kahoyng igera. Apan, gikuha ako sa Ginoo, gikan sa akong pagkamagbalantay sa karnero, o gisugo ako pagsulti ngadto sa iyang katawhan ang Israel. Busa
pamati kamo sa isulti sa Ginoo. Gidid-an mo ako sa pagwali batok sa katawhan sa Israel ug sa mga kaliwat ni Isaac. Tungod kay miingon ka man ni Ana, Amasiyas, ang Ginoo nag-ingon kanimo. Ang imong asawa mahimong daotang babay diha sa syudad, ug ang imong anak mamatay sa panggubatan. Mabahin-bahin ang imong yuta ug ihatag sa laing mga tao, ug ikaw mismo mamatay didto sa yuta sa mga pagano. Ang katawhan sa Israel mobihag ngadto sa laing nasod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang mga hukom sa Ginoo matuod, ug silang tanan matarong. Ang mga hukom sa Ginoo matuod, ug silang tanan matarong. Ang balaod sa Ginoo hingpit, nagalipay sa kalang. Ang kasuguan sa Ginoo kasaligan, nagahatag og kinadman sa taong ayanon. Ang mga hukom sa Ginoo matuod, ug silang tanan matarong. Ang mga sugo sa Ginoo matarong, nagalipay sa kasing-kasing. Ang mga sugo sa Ginoo matingnan, nagahatag og kahayag sa mata. Ang mga hukom sa Ginoo matuod, ug silang tanan matarong. Ang kahadlok sa Ginoo malinis, nagalungtad sa kahangturan. Ang mga gimbutan sa Ginoo matuod, silang tanan matarong. Ang mga hukom sa Ginoo matuod, ug silang tanan matarong. Labaw sila kabililhon kaysa bulawan, labaw sa usa ka pudyut sa labing lunsay nga bulawan.
mas matamis usab kaysa aniban. Usa dugos gikan sa kabaw. Ang mga hukom sa Ginoo matuod, ug silang tanan matarong. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo nakatakong kaluwasan, nalaygod siya labang sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang ginumana kaninyo, Sa kanimo, kinutlo gikan sa ebanghelyo, sumala ni San Mateo. iyayaw ikaw, O Ginoo. Misakay si Jesus sa usa ka sakayan ug mibalik pagtabok sa lanaw ug miabot sa lungsod niya. Ug may usa ka paralitiko nga naghigda sa duyan nga gihatod sa pipila ka tawo ngadto kaniya. Nakita ni Jesus ang kadako sa ilang pagsalig kaniya ug miingon siya sa paralitiko, "Anak, ayaw kahadlok kay gipasaylo na ang imong mga sala." Unya may pipila ka magtutudlo sa balaod nga miingon, "Nagpasipala sa Dios kining tawhana." Nasayod si Jesus nga ilang gihuna-huna ang ug miingon siya, "Nganong naghuna-huna man kamo ni anang mga hunahunang dautan, hain may sayon, ang pag-ingon ba gipasaylo na ang imong mga sala? Kun ang pag-ingon ba bangon og lakat. Karon ipakita ko kaninyo nga ang anak sa tao may gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylo sa mga sala." Busa, miingon siya sa paralitiko, "Bangon, dad-a ang imong higdaanan, ug pauli sa inyo." Ug mibangon ang paralitiko ug mipauli. Sa pagkakita sa mga tao niini, nangahadlok sila ug gidayeg nila ang Dios tungod sa paghatag niya niining gahuma ngadto sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ay kuning O Kristo. Father Marlon, mga kaigsuunan ko diyan ni Kristo, maayong gabi kanatong tanan. Sa atong ebanghelyo karon, nadungog nato nga si Kristo ni ayo ug usa ka paralitiko. Kanang kuan siya ba? Innate or inborn ang iyang sakit nga dili na gid siya kalakaw. Ug kining maong milagruha nga gibuhat ni Kristo, mabasa nato usab kini sa duha ka synoptic gospels nga mao si Marcos ug kang Lucas. Ang karon atong gibasa kang Mateo. Pero sa ato ang gibasa kang Mateo, adunay part nga wala kang Mateo pero naa kang Lucas ug kang Marcos. Kay diri sa ebanghelyo ni Mateo niingon raman nga gidala ang paralitiko.
Apan didto sa kumubasa mo sa ebanghelyo ni Marcos ug ni Lucas na ay mas specific nga nahitabo kay ang nahitabo day niini tungod sa kadagan sa mga tao dili na makasulod ang mga katong nagdala sa paralitiko maong ilang gipaagi sa babaw, gitangtang nila ang roof, ang atop niya ilang gipaubos ang kanang kuan ang paralitiko. Maupod sa kang Marcos ug kang Lucas mao ang maong bahin sa ebanghelyo nga dili na to mabasa diri sa kang Mateo. Pero sa pagbuhat nila niini adunay usa ka kung nakabantay mo, ambot na kung nakabantay mo bamuha. Gibasa gid nako ang kuan ang version ni Lucas ug ni Marcos ug kani kang Mateo nga version kay para natin matindi pod gamay ba. Aduna sila'y kalahian pero aduna sila'y kapareha. Ang nakapareha nila niini ang kaning mga higala sa paralitiko nga nagdala kanila sa pagdala nila sa kaniya, kaniya dahil, usara man din kapalitan. Nagdala kaniya, adunay usa ka kuan butang common sa tulo ka ebanghelyo. Nakabantay ba mo ni ana or wala? Walay daghang gisulti ang mga tao nga nagdala sa paralitiko didto kang Kristo. Kung nakabantay mo wala no. Pulos ra si Kristo ray nisulti. Si Kristo ray adunay kanang mga pulong. Pero ang mga nagdala kaniya sa paralitiko wala. No? Nya ila siyang gidala ug kana gi acknowledge po ni Kristo sa ebanghelyo, both diri nga ebanghelyo ug sa duha ka ebanghelyo pinaagi sa ilang pagtuo nila nga kining ilahang higala nga mao ang paralitiko maayo ug maayo kini ni Kristo. Gani gisulti ni Kristo diri kadako sa ilang pagsalig. Sa ebanghelyo dayon nakita ni Jesus nga kadako sa ilang pagsalig kaniya, pagtuo kaniya nga siya makaayo sa ilang higala. Unya, wala ba lain gisulti ang mga kuan, ang mga nagdala kaniya? No? Way dagan storya. Sama usab sa atong santos no, sa tuang patron nga tuang gi pahinungdan sa tuang pilgrim mass karon si San Jose. Wa may daghang gisulti si San Jose sa iyang kinabuhi diya sa pag-uban niya kang Kristo ug kang Maria, isip usa ka foster father ni Jesus, isip usa ka amahan diri sa yuta ni Jesus. Wala siya dagang storya. Sunod ra gid sa unsay kanang kabubuton sa Dios. Sunod ra gid sa unsay iyang pagtuo. Kay he believes nga mao kini ang mas makaayo sa iyang anak nga si Jesus ug labaw pa ni ana sa tanan sa mga tao kanato kay nasayod man siya nga si Jesus mao ang manluluwas nga gihuwat no. Unsa may mapulot nato sa maong kamatuoran sa ebanghelyo ug sa kinabuhi ni San Jose mga igsoon. Kita kaha mga igsoon, kumusta ha atong kaugalingon? Pangutanon siguro na atong kaugalingon usab no. Kumusta kaha ang atong pagtuo diha kang Kristo o pagtuo nato sa Dios? Nakadala ba usab kini sa atong mga igsoon nga nahilayo kaniya? Hilabi na gayud katong mga naay sakit dili lamang sa balatian sa lawas kundi sa balatian sa kalag. Sa ebanghelyo nato karon nadungog nato nga usa giingnan ni Kristo ang paralitiko nga barog og lakaw, iya usa kining gipasaylo sa iyang sala. Kay walay exempted na to mga igsuon, tanan kita makasasala. Wa man nagpasabot nga tungod kay nakasala siya, naingana siya sa iyang kuan kahimtang. Dili. Kung dili ang kamatuoran mga igsuon, bisan pag dili ka kung able or kanang perfectly born, dili ka sama sa paralitiko, sama ka sa paralitiko, makasala lang gid gihapon ta. Mao na mas giuna ug ayo ni Kristo ang balatian sa maong paralitiko sa iyang kalag. Nagpakita usab ang ebanghelyo nga
Mas importante di ay ang pag-ayo una sa atuang kalag o espiritu kaysa sa pag-ayo dayon sa atuang lawas, sa atong balatian sa lawas. Kita mga igsuon, ang atong pagtuo nakadala ba sa atong mga igsuon nga nangasakit dili lamang sa lawas kundi dili sa kalag usab didto sa atong Ginoong Hesukristo? Kumusta ka ang atong pagtuo mga igsoon? Base noon niya nga sige tag apil-apil pilgrimas niya, sige puntag kanang kuan simba, pero inig uli sa atoa. Dili gihapon nato malikayan nga mangita tag away, or basin ba guli sa atoa. Ato mabantayan dayon, ato silingan dayon nga naa na poy sayop nga gibuhat, naa na poy bati nga gibuhat, or naa na poy kanang makaingon ta nga uy wala man ni sikwahi man ni sa kuan kabubuton sa Dios ang iyang gibuhat. Tinuod man sukwahi ang sa kabubuton sa Dios, pero hinumdumi mga igsoon nga ang Dios lamang maoy naay katungod mohukom. Kita ang atoa lamang katungdanan o ang atoa lamang misyon nining kalibutan na pagdala usab kanila kay sila makasasala og sila usab sama nato masakiton man sa kalag o dili lamang sa lawas. Mao na sama unta sa atuang patron San Jose nga way daghang storya ba nga na unta no atong kinabuhi usab kanang ipakita nato sa atuang mga kasilinganan sa atong mga kahigalaan inig abot sa balay inig uli or sa trabahoan or sa eskwelahan sa mga para sa mga kuan kaning mga estudyante pa. Lisod na ba karon ng mga estudyante mga igsuon kay kung nakadungog mo sa kuan sa kaning mga balita lisod na naana po sila ilahang kuan mga behavior nga lisod kayo kontrolon mga ngana unta nga nag-abot nato dito nga maong lugar madala nato ang hiyas sa ato ang patron nga mao ang pagka way dagang storya ba apan dako ang pagtuo ug pagsalig sa Dios nga kita maluwas sama usab sa mga higala sa maong paralitiko sa ebanghelyo karon nga way dagang storya buhat lang gibuhat no kay usahay ba mga igsoon familiar magid siguro kayo may muani nga kanang kuan saying no action speaks louder than word no mo na ato ala nang kanunay pagahinumduman nga unta mapuy-an nato ang hiyas sa ato ang patron ug usab may sama kita sa mga tao sa mga higala sa paralitiko nga instead nga magpalayo palayo sa ilang higala nga nanginahanglag tabang kita usab mudala sa atong igsuon balik sa atong Ginoo labi na gayod sa atong Ginoong Hesukristo nga atong pagadawaton kanunay sa santos nga misa o santos nga Eucharistia kanang maong grasyaha sa pagpadayon nato nining santos nga misa ato ang pangayoon kay aron iniguman nato sa santos nga misa dire uli sa balay smiling kita di ba nindot magana smiling kita atong naong ba kay dili gani makapa kuan intimidate sa lain tao ba usahay baya kung kanang feel nato nga righteous na pud kita o kanang buutan na kita di ba murag kadlo ka na pud kita sa uban kay ang kanang uban mingon man nga ay dili ko magkuan magbabadlong lisod na ni kay basig ma-judge na pud mi balaan ra ba kayo na siya maringana ba unta dili mao nay ma-feel sa atong mga kaigsuonan sa gawas kun dili ang ilang ma-feel nga kita willing ta mutabang kanila sa pagbalik kanila didto sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Palihog manindong. Uban ang tumang pagsalig sa mga kahigalaan sa paralitiko, dado na ngadto sa Ginoo ang mga panginahanglan sa simbahan o sa kalibutan o sa matag pangaliya kita moingon
Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Ginoo, pamatiya ang among pag-ampo. Nga ang simbahan sa Dios kanunay maghago sa pagtuman sa makaluluwas nga misyon ni Kristo, pinaagi sa pagpasaylo sa mga sala. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiya ang among pag-ampo. Nga ang mga kaparian nga nagsaulog sa sakramento sa pakighiuli, kanunay mopakitag kaluoy o pagsabot ngadto sa mga mahinulsulon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiya ang among pag-ampo. Nga sa kanunay, andam unta kitang mupasaylo sa uban, kay nakaamgo man kita, nga mao kini ang giambitang katungdanan natong tanan, nga nagsunod kang Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiya ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton, ug sila nga adunay kabilinggan, makakitag kahupayan ug paglaom diha sa ilang mga giantos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiya ang among pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiya ang among pag-ampo. Nga ang tanang nangamatay, makaambit sa tunhayng kalinaw ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiya ang among pag-ampo. Lagito nga mga nagapasalamat kami kanimo tungod sa kapasayloan nga imong ipakita kanamo pinaagi sa imong anak. Kami usab unta maantigong mopasaylo kanilang tanan nga nakapasilo kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Paisun, bagampo kamo aron kini nga ato nga sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahal makagagahom sa tanan. Tuwaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot.
alang sa pagayag-himaya sa ngalan, ug alang usab sa pagpuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. Santos nga mahal, nangamuyo kami sa among paghalad sa gasa sa pagdaig, nga sa among pag-alagad, katabangan unta kami sa mga pag-ampo ni San Jose, nga imong gihatag nga halili sa amahan, diha sa iyang amahanong pagbantay sa imong bugtong anak. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mara kaninyo. Himayong inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos nga mahal, Diyos nga tunay, ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayon, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Ug nga kami pinaagi sa angay nga pagdaig, maghimaya, magpasilungog ug magsaulog kanimo. Kay siya ang tao nga matarong, nga gihatag mo nga bana sa Birhen nga inahan sa Dios. Siya ang alagad nga maunungon ug mahuna-hunaon, nga gibutang mo nga pangulo sa imong panimalay. Aron sa iyang pagkaama-ama, magbantay sa imong bugtong anak, nga mao sa Kristo among Ginoo, nga gipanamkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ug busa uban sa tanang mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hulong nga pag-away. Santos, gayon ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mo Espiritu aron pagsantos ni ining mga gagasa. Aron mahimo kinialang ka na mo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag ni ining adto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis.
Ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa mga tinundan ug mingon. Dawata kini og Panginoon ka mga tanan di kaniini. Kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bagog tunay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. At isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo amahan. Diningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagan kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsulong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostolos, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi na Jesucristo imong anak. Pinangi kaniya, uman kaniya, umiha kaniya. Dihatag na kanimo makagagawong nga mahal. Diya sa kayo sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog himaya, hangtod sa kaangturan. Sa atong pagkamasalay-ipon, mga has kita pagsangpit sa atong Diyos nga mapasayloon, na atong gamito ng mga pulong nga gitudlo sa atong manunumos. Ang
Bangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw, nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, o mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapangabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo, among manunumos. Ginoo Hesus Kristo, ringon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala. Kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw, ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Panausap kanimo. Ipakita ta ang panag-inig sa unay. Ngayon, kini mga kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo dila ko ang kalawat kanimo, ang panipamulo mo lamang kung maayo ako.
Amen. Paliog manindo, magampo kita. Human kami madasi Ginoo nining makapabuhing sakramento, magpuyon ta kami alang kanimo, diha sa katarong o kasantos. Tungod sa panigingnan og pangama ni San Jose, tao nga matarong og masinugtanon nga nagalagad, aron matuman ang imong daggong mga misteryo. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Karong higayon na, utak na atong ihalad ang ato ang mga letters. Sa mong pagsudo, Ginoo, sa imo tumangkaayo, dito ko namong pagdayi, awito pasidungo ang langito yun. Ang tibuok langit yuta kahulog sa among pagpaya. Palihog mangluhol. Damgo ko uban sa damgo ni San Jose. San Jose, taong matarong nga gipadamgo sa Dios, tudloy ako sa pagdamgo uban sa pagtuog kaisog. Sa dihang lisod ang dalan, tabangi ako nga mosalig sa plano sa Dios. Sa dihang mahadlok ang kasing-kasing, himua nga ang gugma mudaog ug mopatig babaw. Sa dihang may pagduha-duha, liguna ang akong pagtuo. Giyahi ang akong mga kamot sa pag-alagad, ang akong mga dalunggan sa pagpamati, ang akong kasing-kasing sa paghigugma, o ang tibuok kong kinabuhi sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Ipaambit ka na ako ang kaisog sa pagpadaplin sa akong kagalingon nga mga plano, aron sundon ang plano o kabubuton sa Dios. Ang akong mga damgo, hinaot nga mahimong paglaom alang sa uban, o kagawasan sa kalisdanan, sama sa imong damgo, San Jose. Amen. Palihog manindong.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanin. O manalangin kaninyo magagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Natapos na ang misa, dado na to ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.